manan sa kaawit. Maayong adlaw kaliw tanan nga ng mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa sakawit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Rose. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Victims of Love. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon makining sa kababay nga taga Carmen Bohol. Ang nga matatampo nagdasingan nga Rose. Unsa ba? Makigminyo ko ni Dodong? Oh, mao ka na, Rose. Pero pa, dili mi uyab ni Dodong. Unsa pa ako may gugma niya? Dili ko makigminyo niya. Ayaw mi sa ka, Rose. Ma, Naglantaw mi sa imo kaugbaon. Busa makigninyo ka ni Dodong. Nag-goal ka? ug unsa may gusto nimo? Nga malipay ko, ha? Nga makigminyo nimo nga wa ko'y gugma? Huwag ka na mahimo. Ugma, mao na itong kasal. Nagkabala ka, Rose. Maningkamot ko nga imo kong mahalon. Ugma imo kong buotang bana og amahan sa imong mga anak. Kwarta? Wa na lagi day. Hay naman na yung sweldo. Naam ko kay utang. Akong nahurot og bayad. Unsa? Nagsulti ka ba sa tinuod, ay? Nga ko rin taon nga, magbakak magkunin mo, day. Amiga ko ta. Tinuod lagi na akong gisulti ni mo. Pero min ako makita ng imong bana nga manugal sa buwangan. Tinood. Nga naman day. Mauday nga wa na'y mabilin sa imong sweldo. Kay magsige ka na'y pangutang aron imong isugal. Lingaw-lingaw lang ako. Lingaw-lingaw? Nga wa naman kay kang trigo na ko nga kwarta. Kay imo lang ihurot sa sugal. Ayaw kong seremony, ha? Pasagdi ko sa kong gibuhat. Wa ko'y kahatag nimo. Ay, pagkitang mo, ha? Ewa ako, may kwarta ka. Wa lagi kay kwarta. Naa kay kwarta. Kaya mong ibaligyan ko sa itong kaganting. Sige na, hatagin ako. Kaya na itari ng speakers pati, madto ko. Na ako'y gitagan ng kwarta, ha? Og dili to mahimong kuhaan. Patagin, lagi ko! Unsa ba? Dong! Dong, sakit kaya akong bukto niyang kilubag. Gusto kang paliyon ko ni, ha? Ha? Ayaw to. Uy, hatagin ko kwarta. Dali ha! Mauna gibuhat sa imong bana nimo. Uma. Ay, pasaylo ako, anak. Amo ning saha kay giminyo ka namo sa tao nga nagtuo mi nga makahatag nimo og maayong kaugmaon. Wala tayo mahimo, ma. Nahitabo naman eh. Unya, sa may plano nimo ron. Mubiya ko sa amo, ma. Ug moadto kog Cebu. Rose. Mao din na hinungdan nga naabot ka din sa Cebu, day Rose. Uday. Nilikay lang ko sa kumpana, day. Kay Kuyogon, magdugay ni. Iyak pa kong mapatay. Mao cute. Lin, nangitan mo si ma'am. Oh sige, ako na tuon. Ay, niyam li kay kuyog din. Ay, bag-o na kong kauban si Rose. Day Rose, si Vic. Hi, Vic. Hello, Rose. Mao ba? Minyo na di ka? O, taon. Di halata na. Daga man ka tanahon. Sabat niya, uy. Atit ni mo. Ay, tinuod bitaw. Mas daga bagod kang tanahon kaysa sa daga nga tinuod. Unsa?
love you, Rose. Vic, Mo na tinuod, Rose. Gusto kong pugan kini pagbati. Pero, di man ako makaya eh. May paglaong ba ko, Rose? Vic, nahibaw ka gyud nga minyo ko. Nahibaw ko. Kung nahibaw sab ko nga, wa ka magmalipayon uban niya. Manginungdan nga niya niya kasi po. Vic, Natagin ako kay gayon. Namahalon ka. Ako isaadi mo. Ako'y mupuno. Kung unsa may mga kuwang sa imong bana di mo. Vic. Sugta, oy. Day, Okay naman na si Vic, day. Buutan, unya ulitaw. Kung may gugma kaniya, oh, sugta. Tinuod, Rose. Imo na akong gisugot. oh Vic, ako na kang gisugot kay. Nakita man sad nako nga tininuod ang imong gibati diri nako. Basta ayaw lagi ko pasakit, Vic. Dili na may tabo, Rose. Kay mahal ta kayo ka. Ha? Mag-ipon? Gusto na ko nga mag-ipon na lang ta. Kay gusto sab ko nga may matawag nga pamilya. Musugot ka ba, Rose? Ikaw. Agad ra ko nimo. Sige ha. Mangita ko og atong kapuy-an. Oh, tinuod eh. O lagi dong. Wala ko tunghay sa kong binuwan nga sakit. O nipalit ko pregnancy test. Positive ko. Kung mauna, hapit na ko mamahimong amahan. Maog yun. Dahil, dublihon ako ang akong panikamot. Karon nga may umaabot na tang anak. Nung isa naman ni si Vic, natagdugay naman kayo uli. Sa una nga, wa pa may anak. Sayo ka siyang uli. Pero karon, nausab naman siya. Abe! Abe, Rose! Nabot na si Vic. Gaya ko na mo nakabli. Hubog ka? Oo. Ganam dahil hubog ko, ha? Palaga? Kalain ako di mo. Nausab naman ka, Vic. Nililay ko ang Vic nga ako naihan sa una. Nausab ka na, Gyud. Nausa naman ka, Vic. Hapit naman lang ka na ulit ni mo hubog ka. Ang marbagkada eh. Sige bangagad og inom. Wa mo ko makabalibad. Dili na ko, Vic. Dili ingon ni ining ka kinabuhi nga akong gipangadtoy. Nagtuo ko nga magmalipayon ko ba nimo, pero wa man day gihapon. Mas may pagbiaanti ka. Og dadon kong atong anak. Naghanag yaw-yaw ni mo eh. Lalas kung gusto ka. Nagtuo man ko nga buutan si Vic, oy. Pero palaino man di kaayo. Nausab na siya, day. Sa una, dili man singon ana. Pero karon lahi na kay siya. Mao nga ako na siyang gibiyaan. Mao, day pangyo ako. Anhirang una ko sa inyo, ha? Ay, way problema, anak day. Sige din nilang una ka sa amo. Pagsa, day? Naa si Vic? O, day, naasi sa gawas ay. O gusto siya nga makisulti ni mo. O tuos na day ka. Pagsulti lang mo ka diyot. Unsa imong tuyo? Nganong niaman ka? Balik na sa ato, day. Pero unsa pa? Para makonsumisyon nimo? Rose, Naibaw ka ba? Nga nisugot ko nimo kan higugma ko nimo. Og nagtuo kong magmalipayon ko ba nimo? Pero wa man di ay. Nagpareha naman mo sa una na kong bana. pasaylo ako, Rose. Balik na ako. Isaad ako ni mo. Nga magbag-o na ko. Dili na ako maginom-inom. Karoon mo ko makaamgo. Nga nakinanglan day ko ni mo, day. Ninyo. Vic, Gimingaw ko ni mo sa atong anak. Mang maluoy ka. Balik sa ato, Rose. Vic, nakita na ko nga seryoso si Vic. Maong nisugot ko sa iyang hangyo. Nibalik ko sa amo, uban sa among anak.
Kanimo, Vic, manghinaot ko nga, tumanon mo ng imong gisaad na ako. Dili ka na magkubog-hubog, o kami ng imong atimanon. Dinhi na lang kutob, o daghang salamat sa pagtagating akong tampo. More power sa RMN. Mga kita mga higalan kaagi ni Rose nga taga Carmen Bohol uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalahan, Victims of Love. Ang mga kaagi kibata nagduwa sa radyo ni Ricky Parsuelo galing o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala o mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang nining tulumanon, Handyumanan, sa kawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez.